Igsoon, never blame God. Kung unsa may giatubang ninyong kasakit karon, ayaw mo pagunahuna nga ang Ginoo nagbuot ni ana. Kay ang Ginoo gusto siya nga malipay yud ang tao. Usahay kini makasakit, buhat lamang ni sa dautan aron kita madismaya ug madiscourage. Munang ampo lang yud ta igsuon. Kay grabe kay ang buhaton nga mga tentasyon sa dautan aron pukanon ug gub-on niya ang atong paghigugma sa Ginoo. Discouragement, iyan ang pagbuot. Muna ikaw karong igsuon, laban lang, hugta ang pag-ampo, di ta malimot sa pag-ampo, basin unyag maglipay-lipay na ta, malimot na ta. Kung dili ang gustong mahitabo sa Ginoo, kung unsa man kahugot ang atong pag-ampo, sa higayon nga doon natin gipangayo niyang mga problema kasulbaran, inana ra usab ang gustong mahitabo nga hugot nga pag-ampo, bisan kita mauki na nga masulbad ang atong problema. Kalipay, kasakit, hugto nato atong pag-ampo, muna'y gustong mahitabo sa Ginoo. Amen.